nagkatawa ko sa maong pangutana kay wa siguro kabantay ang nangutana nga ang Kristo nga iyang gituuhan apostol ug pangulong pari sa pagtuo manang sa Hebreyohanon kapitulo 3 bersikulo 1. So nagpasabot kung moingon siya nga ang pagtulunan sa simbahang Katolika inimbento sa pari aw mamahimo gyud ang normal nga giimbento sa pari kaya nag-imbento ni ana mao man ang pangulong pari sa pagtuo nga atong giyuptan. Kay kung ang usa ka pundok mag-exist gani nga walay pari adili na mooy pagtuo og pundok nga gitukod ni Kristo diha mabasa nato sa gitawag og Biblia. So ang question, ang pagtulunan ba simbang Katolika giimbento sa pari? Wala giimbento ang mga pari ngano man tungod kay ang pagtulunan nga ilang gitudlo naggikan sa pangulong pari nga nagsugo nila nga tudluan or itudlo or isangyaw ang pagtuo nga iyang gitudlo una sa mga apostol. Manang sa St. Matthew chapter 28 verse 20 nag-ingon, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. So dili pwede nga magbuot-buot ang mga pari magtudlo og butang nga dili gitudlo ni Kristo ngano man kay ang usa sa mga pari kasi San Pablo nag-ingon, bisan gani kami usa ka anghel nga magwali kaninyong ibanghilyo nga lahi sa among giwali ipatunglo siya. So ang question, kung ang mga pari ba ang pagtulunan ba simbang Katoliko giimbento ba sa mga pari usa na kada kong bakak ngano man tungod kay ang pagtuo nga gitudlo sa mga kaparian apila nga atong Santo Papa nagikan na kang Kristo o kaya nagikan man kang Kristo so nagpasabot ka ng mga pagtulunan na dili imbento kung dili gitudlo o gitukod sa Dios nga pangulong pari nga si Kristo aron ipakaylap isangyaw ngadto sa tibuok. Alang sa mga dugang mga videos nga ato ang i-post o para ma-update mo, just click subscribe and click also the bell button para ma-update mo sa tanan natong i-post ng mga videos.